Peligro ang kinabuhi sa mga frontliners sama sa mga nurses o mga doctors, labi na kay sila mo'y gisaligan o gitugyanan sa pag-atiman sa mga tao nga adunay sakit sa COVID-19 virus. Aron pagproteher sa mga frontliners sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gihaws sila sa Osaka Beach Resort. Samtang pipila kanila mipadayag og kamingaw o kahingawa sa ilang mga pamilya. Siluan ni Rondina sa exclusive report. Sa matag responde nila sa mga taong may mga sintomas sa COVID-19, nabutang usab sa peligro ang ilang kinabuhi. Gani sagad sa mga naigo sa coronavirus disease ang mga frontliners sama sa mga doktor. Marso 29, dihang gipatuman sa Lapu-Lapu City ang enhanced community quarantine ug sukad niadto wala na sila muuli sa ilang mga panimay. Sa kabalaka nga posibleng nataptan na usab sila, dinhi na sila sa ilang barracks mga tug. Matod sa pangu sa crisis management sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na Gel Banasya, gawa sa vitamins, ang insaktong pahuway ang ligong depensa sa paglahutay sa trabaho. Niadtong Miyerkules, nahangyo nila kining usa ka beach resort nga dinhi temporaryong ipahimutang ang mga doktor, nurse, medics ug mga sakop sa DRRM. Usa ka rason nga gibutang nato din sa usa ka lugar aron number one to protect their families. No? Maniguro lang ta kay wa man to kakahibaw sa ilang exposure gud. Aron paglikay sa diskriminasyon, naka-civilian attire ang mga frontliners nga musulod o gawas dinhi. Mamahimo usab silang makagamit sa mga amenities sama sa usa ka regular nga turista. Tungod sa karisgo ug ka-stressful sa ilang trabaho, mahinungdanon nga hatagan og pagtagad ug suporta ang mga frontliners, ilabi na kay sila ang makigharong ug makigbatok sa coronavirus. One way or another, this is psychological first aid. Nga? Naay imong beach, ang imong ambience, kay ang among uban mga tao gud sukad sa pagsugod sa ECQ, wa na nanguli. Apan taliwa sa kahamugaway sa ilang accommodation, dayag ang kamingaw nga ilang gibati nga malayo sa ilang pamilya. Behave dia ha, di pa badlong mama ha, kay wala pa ha. Ha, behave. Oh, hapit naman uli papa ha, gamay na lang ha. Ang 48 anyos nga ambulance driver way palta sa pag-video call sa iyang pamilya nga taga-Dakbayan sa Subo. Mingaw, sobra sa mingaw. Ang tuson lang kaysa subak ko lang, uli ko sa amuan niya. Wala mong kaibaw gud unsa na among nasa mong lawas. Nya madamay na akong pamilya. Kuha na lang. Ang tuson lang sa nimingaw, hantud mahuman problema ha. Kung sagad ka nato, gipul-an na pagpuyo sulod sa ato mga panimay ug usahay makiglalis pa sa mga otoridad nga nagpatuman sa enhanced community quarantine, mas maayong hinuklugan nga maswerte gihapon kita kay mas layo kita sa peligro nga matakbuyan sa COVID-19. Istoryahay na lang ba sa kuan sa among trabaho sa pamilya. Kay nalayo man mga 14 days gud. Mapasiguro tingali kung baka uli ba mi after 14 days. Kay sige ba yung trabaho gihapon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.